Ang tugon ka na to, kitang tanan, maghigugmaan. Buligan ang tao nga mubalik sa Ginoo. Muabot ang oras, kitang tanan, pagahukman. Sa binuhatan, ning ibabaw, ning kalibutan. Ang Diyos nga gamhanan, motindog sa iyang hukmanan. Siya ang magtudlo kung asa ang pagadungan. Moabot ang oras, kitang tanan, pagahukman. Sa ang binuhatan, ning ibabaw, ning kalibutan. Ang Diyos nga gamhanan, motindog sa iyang hukmanan. Siya ang magtudlo kung asa ang pagadungan. Siya ang magtudlo